SD nga harbis. Ngitan siguro ni kay lisod mga anong riya. Tagas kayo. Kita guys dito. Kami bakilira-hira oh. Di sa rin makaragad forward so daghan man eh. Di ba may daghan na? Mangit-ngitan siguro ni harbisa ay. Bakilira-hira oh. Sa akas babaw. Oh, patay lagi isa. Tagi. Tinggal seorang habis sono no. Abtan mo dia ngit-ngit ron. Sulaw. Motor gapo sa kilid kayo. Nang rider na naman inunas taas mangga. Ban. Kabalos yung motor. Kabalos yung motor gipasaka gyud ka. Nagpait mahuman ba no?
Nagpait mong human. Ngit-ngit naman. Hapon naman. Dinlan siya na gamay kayo pod. Isod man ko kay area diri god. Pati man tagasa. Lagwis man kayo. Kurog na lang kinis ko to. Huway dire. Nilo kayo doon. Hanglas kayo yuta no. Tumakad, di pwede magsilas, masirit mo ka na. Hanglas, yuta. Naharbis na jud mo ang area nga gwapog view. Kita ka sa view ani dire nga puha oh. Oh. Gwapo guys sa view. Boss. Gwapo kay view diri ba no? Gani. Wala pa rin view sa ubos. Pangit ko tanaw dito. Oh, init kayo dito, init. Hindi mo makakuha ng view sa lake ba? Oh, dire kita kayo. Pait di human mo ang area kay dagan pa man ni. Magpait sila human ni kay lagwis man. Lisak unon man tanan. Oo, tagas gani. May tatukog sa ubos lang kay paspas. Gani. Oh, bati pa oh. Yahay talikod. Kawaoy. Yahay ri. Sigo po ang view de. Gani. Alimot kay to subos oy. Dugay kay kabot ang tigakot ba? Ika babaw paubos. Gani. Hanglas niyo ta kay uga. Orang harbis oh. Klasipay sa ubos. Tag-iya. Oo. Daghan man kayo. Zoom.
Ano, mabait ka pina.